Puno sa tanan, pakpakan natin yun. Kaya pasensya, kaya tayo, kaya taagpo. Lord, we are amazed sa kinalahan ka rin na Diyos. Ubigin mi, mapulaan, ubigin mi, mahuman sa pagkakinala sa imong gahom, sa imong presensya. And how you just love, Lord, na simbahon ka. Kaya ikaw naman nila ng simbahon ka lang sa amin. Tanan, hindi pinagpila, Lord. Salamat, Lord, na niya ka. Ikaw din ang pinaka-importante na naanin yung lugar na Ginoo. Kaya buot kami maminaw sa imong pulong, buot kami mapanalingina nimo. Buot kami amahan, imong itubagon sa daghanang pangkana, o ibaw sa tanan niya, imong itabangan sa mga problema nga, isa ubang sa mga katawan karon. Ugang Ginoo, labaw sa tanan niya, imo na sad kaming hinuan, hikapon, labaw sa tanan, Lord, ang imong kalipay na kanamo, ang imong gugma, muawas ni kanamo. Kung nga, Lord, amo ni mapaambik ngadto sa makatawhan, nga Ginoo sila nga makakita, masina sila sa Diyos nga pamaagi, na sila mudul usab sa mangutana, nga nung naamin na ng tumang kalinaw at kalipay, bisan pa sa mga problema. Ginoo, way sama ka niyo. Way sama ka niyo kayo, Lord. Sa imong pagagamhanan, napaubsanon ka. Sa imong pagkadakto, manginatagod ka. Muna kami karon, Lord, kasi we look at ourselves, Lord, ng mga pobre gayod kaayo sa espiritual ng butang. Una kinangan sa imo gayong kanama. Bubuhay kami, sinupulo, bubuhay kami sa dalang espiritu. Siya, Lord, mo, muhatag ka na mo o kinadman, mupasabot ka na mo sa imong mga patulunan nini patuntaton. Kung nalabaw sa tanan, magpabilin siya isang mulakaw, mo gawas ni ng iling balay ang puanan. Aron amo kayo ma-apply ang tanan na imo itulo ka na mo. Mabisan sa mga pagbadlong, dawato na mo, hindi na mo ikasakit ay mo pagbadlong. Pero Lord, this is better than many kisses na dili kayo pinuray. Amahan, salamat. Ikaw ang Diyos, ukamhanan ka, ang ibalik ka ng mga tanang kasilungog, ikaw kasalamat. In Jesus' name, Amen. Tatong title is, How are we to recognize those who live for the Lord? Ang sama itong response or responsibility sa mga nagsilbi sa Ginoo. Manabasa na ito ang atong teksto sa 1 Corinto 16, sa 15. 16-15 dahil balik natin sa research. Manabingon. Nasayod ka mo may tungod kang Estefanas ug sayang kanimalay. Sila may unang mga Kristohanon dito sa Grisya kung sila nag-alagad sa katawhan sa Diyos. Hangyon ko kamo sa pagsunod sa mga pangulo, nasama kanila sa mga tao na nagbuhat uban kanila. Nalipay ako sa pag-abot ni Estefanas, ni Fortunato, ug ni Akapito. Sila ang ilis ninyo samtang wala kang mabili. Kung nakadasi sila kanako, ingon man kanino. Ang kasinunggan ng mga tao nasama kanila. So magkataon na sa pulong sa Diyos, karon may tungod sa submission. Isa man yung pagpailalo sa mga nagkagamhanan o sa mga naangato sa mabaw. Ang konteksto hinondire may tungod sa simbahan. Pero ang bando din sa pagpailalo o pagsunod sa mga naa sa mabaw nato, dili lang ni sa limitado sa simbahan. Dili sa tanan yung mga nangulo nato, sa tanan nga imabaw nato. Masimbahan man, magobyerno man, mapribado man, o asa tanggapitan, eskwelahan, pamilya, naadyo'y imabaw na to, correct? Naadyo'y nangulo na to, amen? So, ang problema magod sa tao is that, ano po, na subversive ka, rebelde, dili ka musunod ng magkatawhan. Ato mong nang kinaiya ang pagka-subversibo. Ato nang nadawat na kinaiya gikan sa atong pinakalulo o pinakalula isa si Adan o si Eva. Sa diyang ilang gidawat ang bakak magikan sa kaaway ninyo ng kaaway, mahimo mong sama sa Diyos kumukaon mo ng gidili niya mo niya gidili kay siya ganahang nay mas paringan niya ang mulabaw niya. Hala, katanan nagihakad sa Ginoo sa kanindot nila sa ilang panahon. Nawa di problema sila. Isud gihapon sa utok sa tao, ganahan silang makitupo ng labaw sa Diyos.
ug nipalit sila sa bakak o sa tentasyon ni Satanas ug nikaon sila. Unta di na unta may kabuo ni atong mga sitwasyon karon, but again kita ka blame nila. Tibaw ang Ginoo nga ang tao gayud mo palpak. Matapos na ito mo palpak, amen? Naban mo palpak na ito diri o nanay Diyos diri ipalpak ang tanan, amen? So muna gihimo sa Ginoo ang gayud ang iyang pamaagi nga maluwas gayud ug mahibalik ang tao nganha kaniya pinaagi sa iyang butong anak. So tungod kay mo man pinakadakong problema ug pinaka-problema pagit anywhere and everywhere, pamilya, mga opisina, maskulahan, bisan asa mapundot-pundot problema din na kay kadaghanan dili ganahan magpa-ilaw. Kadaghanan gana sila hawod. Sila may maayo, okay? After tingali kasabot nga na o gana sila magpailalong sa somebody o someone na imabaw nila. Kung tanong ka sa tanang source or tinugdan sa tanang problema, tungod yun na ang tao, di yun ganahan magpa-ilalom sa bisan kinsa. Ang asawa, permi di ganahan magpa-ilalom sa balat. Mao nang permi magka sumpaki. Ang anak, di ganahan magpa-ilalom sa mga ginikanan, sumpaki. Ang mga empleyado, ganahan mas muhag pa sa ilang amo, mauna nga sumpaki. So anywhere we go. So nasayod man ta nga ang pagpailalom kinahanglan og humility and obedience. Mapabus dita. Kaya kung may napabus ta, mutuman ta sa tanan na sa otoridad, kay sila man ang muhatag sa balaod, sila man ang muhanay sa balaod, aron mahapsay maayo ang atong kinabuhi. Pero para nako, di man nasakto ng balaura, pasilod man hindi mo ipad ako. No? Dili kita magtanan sa volleyball kita ko na nasa bago ka sa go nga nagsigwa-duwa ito. Ang player na hindi na siya may mo referee. Siya dyan ang motor, dili to inside to, out to, dili to, natouching sa net to, awan yun. So, man, salamat ka, may pero na ka, yellow, awat din ka. So, humility and obedience, di kinahanglan ni kung buta mo pailalong o buta makasabot kung saan ni ang pagpailalong sa. So, aking tanawang kung saan sa mission. Definition sa mission, pinagi ni Webster. To yield to governance or authority, to subject to a condition, treatment, or operation. Ito pa, muyin ka, surrender ka, magpailang ka. Mula ka nga, dili ako ang dunay gahong, siya ang dunay gahong. Okay? Subject ka, again, subject is sa condition, sa pangtratar, o sa mga pamaagi. Yun nila yung definition sa submission sa dictionary. Na para na ako applicatory, or mas maklaro na ito kay murag siya o illustration. Ato pa, kung musabit dahil ka makailang ka, is muhatag ka o dokumento, muhatag ka o proposal, muhatag ka o piece of writing, etc. sa katong na imabaw mo, aron iyang i-consider o i-approve. Okay? Ato pa, kung may imabaw na ako, dili ko magbuot-buot o ako rin. Kaya lang dito usas pa ni Malay na, hindi ko tawagan sa mga kabataan, makalimot sila. Sa balad, daghan, no? Kung ito ako sa wadi kay problema, ngayon mong ibutang hindi, wala na ka di panggawas, etc. Pagkana ni mo, asa naman to? Di panghipos. O labaw sa tanan, kada yung was, di panglabay. Eh, pinakubasura ko, di ba mag-away? Kasi makarelate ani. Ako man ka mangutana. Kaya ang tao di Jude, mangutana. Di naman di kay tao din, ha? So nakakita ka, ano nang topsy-turvy bitaw? Ya, ngano ni siya namin sa gawas nga nang di siya dapat din sa lamesa. Kuno na anay laing tao sa imong panimalay. Pangutan na, ang man ni siya ilabay ni, o sa mo na ni siya dinhi, ang man ni. Kay maghipos ra ba ko? Wala kita kay ganahan ko maghipos sa hipos tanan. Okay, gipanglabay. Mo na nga ang mga uban, remember this, there are people nga organized sila pero katag. Usan pa. Tibaw ko sa akong katag. So ayaw kinabdi, kung asa ka naghipos ka, as is ko na siya nagkakar siya din ha, nagpatong na siya din, parehasa na siya sa mga pagpalimpyo, timani.
kung ganahan kang mag-inipyo diha. So these are things, makita yun na ito nga, di ka mo ilang manggod nga dunay katungod ang ubang mga tao, kauban mo sa inyong panimalay. Bisa rin yung anak dunay katungod. Respect their somewhere another rights sa nila pag-keep sa ilang mga butang, etc. Yes, may nga nga, basta mo gawas na kayo mo sa salahad, pero yung katag di nyo magdirihan, gana sa inyong kwarto. Fine. Just make rules na tagaasan mo sila o room. Pero ang mga tao nga naa sa ilalong, labaw sa tanan, di jud ka magbasa-basta o buhat na di jud ka mango kana. Kaya anong yun yung problema? Anong di kita mo kana? O anong di kita mo hatag sa atong mga panghuna-huna, hindi siya nataghimo din. May mga ibabaw mo, anong himo, itaw ka nga mo gasto, itaw ka na mo kang naghidiri. Di ba? Mag-away, ang banaw asawa, darling, honey, kaning akong di-budget mo only, di-distribute ka na kita ko sa bangko para ni sa ani, ana, kami mo nagigas ko daan. What you ka mananggid? So these are things. So, mo na nga din mo give. At pamuhatag ka o kusay. Accountability, importante kung ganahan ka nga muhatag o pagtakod sa naa sa inyong imabaw. Bisan pa, balik ko ba na, bisan pa, kumpara mo siya, wa siya, for example, bana, karhanan din sa itong mga bana na bilhin ang asawa na nag-uwas, no? O karhanan din na to, let's face it, karhanan sa mga babae ang mas determinado kaysa mga kalakinan karon. Correct? So ang kalakinan, mura na siya, decoration na lang sa balay. Pig na lang siya, house band, ang dali na siya, house band. Para na ako may suunan, labi na kung ang imong bana, bisang pagwa na siya income, ikaw ang nagkayo. Kung ang imong bana, wa nagbinuang, maayo na dyan siyang tao, wa siya ni mong income, yung ngayon sa mong income, yung gasto siya rin ha, para sa ikagulingon, yung barada siya, mag-inom siya, kung maayo na dyan siya, give him the respect due him. Okay? Dapat dyan na, dear, love, haliban, so whatever, kanang, mo na kung kita karon niya, mo ni ang budget sa atong balay, niya, ananahan ha, tagaan mo siya certain set na rights. Kaya naman, leader ba siya? Surot ka sa leader, binamatangtang yung pagka-leader, leader na siya. However, kung dinigid siya, mapakita na may siya ni leader, ay na siya sa tagay sa anang authority. Kaya naman, ang sa uban, abusado tayo. Yan, nahipon na lang silang isaman. Sugar mommy ng asawa. O sila at kamagwang ang anak na sige pabadlo. Amen? So, balance lang siya. But, in general, the principle is really more recognized that minsan nasa ibabaw. The other one is, kung pailawang ka is to stop trying to fight or resist something. Okay? To agree or to do or accept something na imong gi-resist or gi-oppose. Again, ako makita na later on, in the context of the Word of God, in the Word of God, nagkababaw din. So, yung yung bana, di ko ganam, sige simba din na mahugin mong pamagi na kang hatag na ko na. Kung hatag ko din mo, sige kag siya mo. Kung hatag ko din mo, yung mga nang ipanggastos mga tao, ang atong mga nakanawag, tudlay. So, anak na siya, depende na kung dilupig na ang imong pamilya, ikaw mismo dilupig na ka, don't give him that power and authority. So, kanang napita mo, oppose ka. Kanang napita mo, barong ka. Kanang napita, imo yung panalipdan ang mga kinabuhi, labinas mga kabataan, na sila mismo dilipas na mga kabarong. This is one thing I really stress on every family. I really encourage you. Wala na pasabot na siya ang bana, bisag sayop siya niya po ang tumano. Okay, tawag ka. Amen? Dibuhat mo ka in God's image. Bisag nahimo na tag-image sa ni Adan o iba kung makasasala man sila. But the fact is you have to preserve and preservar o imong protectionan ang imong member sa family na dili pa makahimo sa pagbarog sa ilang pagalingon kay mga bata pa sila. Ayaw to buti na ang usa ka mangkas nga ganahan musuyod sa tanan ninyong mga needs o tanan ninyong mga butang, tanan diha nga ikinahanglan unta sa member sa family na niya. Yung tanga.
Siya magudang bana kay nasa yung mga asawa ang kadaghanan na magpapuy-upoy ra gyud ug dili sila mabarog. You are wrong in that aspect. O ang asawa o ang bana ba nga magpapuy-upoy kay mas mangta sa iyang asawa, you are wrong also in that aspect. Okay? So sermon yata. So going back, unsa na to pag-ila, unsa na to pagtakod ang mga namunuan o makatawhan nga nang kayod diha sa ginharian sa Dios. Unsa atong responsibility nila? 1 Corinthians 16:6 ningon. Mo pa ningon 16:6. Kasi na to. Hangyon ko kamo sa pagsunod sa mga pangulo na sama kanila o sa mga tao na nabuhat uban nila. Sa English ni, to submit to such as this. Okay, and to everyone who joins in the work and labors at it. Matawag ang nakitaan ang word na submission. So, mubalik ka. Si Stephanas, ayang banay, atong nadunggan about 2 weeks na yun, no? Atong sa tudlo. Naimos na example sa mga katawhan na sa pag-receive nila ni Jesus Christ, unsa sila, ilang kasing-kasing, grabe ka mabasalamaton sa Ginoo. Noon sa banay sila, may trabaho sila sa gingharian sa Diyos. Kaya ang mga katawhan, ilang sahiyawan, ilang sultihan, maayo, buta ng Ginoo. Tanaw kong kinabuhi, nausap akong kinabuhi, di ba? Really, in terms of money or financial status, ngunit ang kausaban na gikan sa kasing-kasing. Palawag ko sa una, karong dili na. Babayar ko sa una, karong dili na. Ang bata, kami sa una, grabe, suko din, mag-away na kami, magkaramulang is panimalay. Pero nami kanina sa panimalay. Narita sa Diyos, mahumpan niya sila para sa Ginoo. So, nakita na ito nga, kani mga tawhana, truly nakasabot sa kaluwasan. Kaya kung makasabot ka sa kaluwasan, ato yung itugyan sa Ginoo ang atong tanan. Kaya nga naman, utangan na litagdato tayo sa Ginoo. Okay? So, daghan man kaya tao na-take up ani about submission for katong mga nagsilip dito sa una pa. Pero reminder ni nato, kung ako mayon kung first time ni mo nakadungog ni unsa man jud sa mission, unsa man jud magpailalong tan-awa ni mausal ka butang na kung maimo ni pamulahan ka. Kay tanan pagtulunan sa Ginoo kung imuhon pamulahan ka. Amen. So dan sa nato nga exhortation ni sa ni kanang pagdasig ni sa Ginoo aron kita mas mo seryosan sa atong paglakaw diha sa Ginoo. Now, akong isulti ang submission, definition ni Brother Malatuya kung nito kaya dili under domination, kundi under protection. Kung musod ka ani nga panimalay o kanimalay karon, na-protectionan ka sa unsa? Sa init. Okay? Protectionan ko, labi na kung muna mga buang dinha sa gawas, nagilata, pagkatag ka. Amen? Walang pasabot na lisod ka rin nahimo kang chimoy o chimay. Correct ba? Ato? Wala nagtabot din nga musud ka rin wala, naulipo na ka. Hindi. Na-protectionan ka. Kung sa mga imong buhat-buhaton din it is out of the bounty sa imong heart na ibuhat ng kanya, sa imong gratitude na natagaan ka o protection. Sa dihang mo submit ka sa atong church leadership nga gibuhat sa Ginoo. Kaya ang Ginoo nga mo institute ang gibuhat niya na misubiter ka mismo sa Dios. Amen? So, ang word of God nagsulti nini man himo tan-aw tag gamay, naghope ko nga mag-cover ta kay medyo taas ni Roma 3:1. Kaliyo og basa. Ako sa English, basa ko sa Bisaya. Kinahanglan ang tanan magtapod sa mga anaa sa kagamhanan, kawalay otoridad nga dili pinubutan sa Dios ug ang mga kagamhanan karon gipahimutan sa Dios. Busang musupak sa kagamhanan nagsupak sa gitukod sa Dios ug ang mabuhat ng sibutan gayon. Kaya mga punuan dili angay kahadlukan at nabuhat sa maayo kundi sa nabuhat sa dautan. Buhat ang maayo aron dili ka mahadlok sa kagamhanan ug daygon ka Ginoo. Kaya ang namunuan mga suligunon sa Dios kung nalalagad alang sa iyang kaayuhan. Apan kung mabuhat ka mong dautan, angay ka mong mahadlok, kay sulutan gayud ka mong nila. Mga sulubuon sila sa Dios aron mao'y magpahamtan sa kasuko sa Dios ni ato namuhat og dautan.
Tungod ini, tumanan ninyo ang mga namunuan, dili lamang aron paglikay sa kusuko sa Dios, kundi tungod usab sa konsensya. So tan-aw na to ang fact number 1 ng inyong teksto. Kisay nag-isabisar o kisay nagtukod sa mga pangagamhanan? Ang Ginoo. Muna ningon siya, ang tanan mo takod, ang tanan mo pailalom. Magtakod o magpailalom kayo. Magtakod gani ka, may pailalom ka. Kung magpailalom ka, takod ka. Pero nabay uban, nga pailalom, pero wala takod. Correct? Di sa matahod, makita na to sa ilang kinabuhi. Mo na nga, ang atong response, ang atong mga gipadayak, ang atong gibuhat, ang atong gisulti, ang mga signal sa atong mga lawas, nagpakita na nga nitahod ka. Pero bata, may mo nga, nagabali mo, siya. Okay? Pero na. No? Kita ka nga, nibarog to, pero wadi tahod. No? So, usa na sa mga butang na kinahanglan nato mahimo ipakita. So, ang kaning word na submit nani sa tanawon mo sa Griego word, ang original ani is Greek. So, tanawon mo ang grammar construction niya, nani siya sa present imperative active. Ngayon kay ka present imperative active mando na. Buhaton na nimo sa mura na. Kung mo buhatan ni niya kagawas niyo. Okay? Buhatan ni o ipadayon ang imong pagbuhat ni. Continuous na dinamundang. So, ang word submit sa Griko is hopot aso. Meaning, mo obey, or under obedience, mo pailawon ka, mo subject ka, to submit, sub-unto. Submission in this case, sa Book of Romans, mo ni ang pagdasin ni Pablo sa mga katawhan sa Korinto tungod sa mga katawhan nga iya nang gihimo gi-raise up na niya nga mga leaders. Ano? Ang pagsuwat ni Pablo sa Book of Romans is in lieu sa pangagamhanan sa Roma. Kaya Andres sa Roma, yung mga salbayos bet ang Romans, kaya naghanan nila, higig pabita ko ang punishment ni Jesus Christ, Roman na style man ang punishing. In this little injection or silya elektrika or ibigti imo mang sila kanang hinay-hinay ang kamatayon sa tao sa kay na kapag pusing na akong bitso kaysa kanang di lansa ka sa cross na nagtay ka diha. So ni suwat ni Pablo ni ini para sa mga Kristohano. Now dili sa maayong amo, di sa maayong mga pamunuan, pero ningon si Pablo musabiter mo kaya ang Ginoo may nagtukudan na nila. Nanong niabot Manila, tungod kay daghan na kaayong mga butang o mga abaw sa kanan, kanang bitang every time na ang mga audio, dili na mo sunod sa Ginoo, labi na mo simba sila lain na Diyos, lakot yung ginawa na. Tagaan din na sila mga mo subdue or mga mga mo gahom over nila. Okay? So, sunod sila sa lain nasod, mo na ang punishment sa Ginoo nila. So, pero ang atong pag-submit o ang atong pagsunod sa mga pamalaod, again, ibalanse nato na siya na kinahanglan di na siya mahisupak sa pulong sa Diyos. Okay? So, muna para na po, ito ko nga sa tanang authority mo pailawang buta. Basta di lang sila musupak sa pamalaod sa Diyos. Okay? So, Psalmos 75 verse 7. That's what in here. Kapag text din sa nila. Kaya kung nabasa ko sa English. Ang Ginoo may hukom, iyang ipaubos ang usa, o siyasan ang mapataas. Daniel 2:21. Ang Ginoo may usab sa mga panahon. Okay, nag-ulan, tinginit, ang banaso, nag-snow, nag-spring. Siya ang mutukod sa mga hari. Siya sad ang mupapahawa sa mga hari. Siya ang muhatag og kaalam sa mga katong nahimong bright o knowledge o sa o kanang kaalam o kahibalo aron sila makabantay unsay insakto. Pero mo na makita, even ang governing authorities kinahanglan nila sila nga dunay mas labaw pa nila. Mahari man sila
Sila man ang hari sa tibuok kalibutan, saba ni Nebukadnezar na atong makita karon. Sa Daniel 4:17 akong basahon. Daniel 4:17. Ang maong kong pagbuot sa mga magbalantay, ang mga balaang binuhat aron ang tanan masayod ng Dios nga labing halangdon mao'y magbubuot sa gingharian sa mga tao, kung iya kini ihatag sa tao nga iyang nahimutan bisan pa kung siya ang labing ubos o katingtang. So makita na to din nga it's God. Ginoo may muhatag na to. Manong sa bayis man yung uban ng mga hari, Ginoo sa nagbuota na. So kinahanglan tan-aw ta niya nang anong inani man ta sa bayis ng hari. Kinahanglan ta sa bayis na hari para tama tuloib. Amen. So Daniel 4:25. Daniel 4:25. Surat ba ni Kwato? Mao kini ang kalugan kamahalan. Gibutan sa Dios nga labing halangdon nga ikaw hininglan gikan sa katalingban o magpuyo katipon sa mga mananap. Magkauntag sagbot sa masabaka. Kung mahumod ka sa yamong hangtod nga mulabay kanimo ang 7 ka tuig ug muila ka na nga ang Dios nga labing halangdon mao ang magbubuot sa gingharian sa mga tao ug iya kini itugyan sa tao nga iyang nahimutan. Verse 34. Ako nga nila. Ningon ang hari. Unya sa pagtapos sa gitagal na panahon, ako, si Nabucodonosor, nihangad sa langit, ug nibalik ka na ko ang maayong pangisip. Giday o masilunggan ko ang Diyos na labing halangdon nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang iyang gingharian malungkaron. Sinibot ka ni sa niya, ang iyang gingharian malungkaron kung magpabilin kayo hangtod sa hangtod. Ang tanan ng tuyo sa yuta, daw walay bili alang kaniya. Gibuhat niya ang iyang kahubuton ngadto sa iyang mga binuhat ngadto sa langit. Ug sa mga napuyo sa kalibutan. Walay makapugong kaniya sa buot niya buhaton, o may makapangutana kaniya sa iyang gibuhat. Now, what happened here is, if you look at the Bible, dato siya, ang itong mga Assyria o kaning Babylon man yung sinibot na isa, mga nilingid kani silang mga counterol, musakop silang mga nasod, ilang himong ilang nga under nila. Para sa use karon ba, yan natin naman ako kung mga ko, yung suko kayo ba na to gay, kung sa pupunta, under na kanila, na sila na mabuot. Sinipod ka ni Sar, sa iyang pagkangilingig na hari, puro ka ng nasod, nga way nasod, ito niya, nandit niya mapildi, ang iyang pride. Kamus langit. Okay? Kaya Ginoo manggod, muhatag siya mga punishment, puro na siya certain boundary sa punishment. Mao na kung musubra ka sa imong pag-punish, so sa kanasod sa katao, suko sa Ginoo na. Mao na kung ikaw ang nasa otoridad nga salita ng imong maduot o imong magpasakitan ng isa ka tao, kinahanglan parents listen, maminaw jud ka mo kita sa unsa na ko pag-punish ni Lord. Unsay disiplina nga gusto ni Ginoo, sabi na kita. Itusuhan ta. Dili jud ka mo hatag og disiplina nga sumala sa imong debate o sumala sa imong gusto. Palitan ta jud ka ang bataga. Alam, dinamakit ang lagom, no? Ya kumana gilak-kilak dayon ta kay ito mo gud. Wata ba ko ito ibunal. Kung baka papabadlong kita ka may nana, sure. Wata ka may nana sa papal, kulatan ng kagmayo. Sumano mga isunan, we need to adhere, listen, pray. Sa imong kasuko, ayaw pag sulti sa imong kasuko, palayo. Ampo sa mabugnaw sa ka. Nga Ginoo mo po si mo na nakasing-kasing para sa imong pagdisiplina, ang Diyos maoy muhimo kay nga naman. Ikaw nga na disiplina, musumbra ka sa gusto sa Ginoo, mapaw sa kadapin. Madisiplina sa kadapin. Mo na may nga dito, di ko gana na mapil ko sa disiplina sa Diyos. So, kung gana sa disiplina ninyo, disiplina ko ninyo. So, sa katao, pinakatao, disiplina, di ko gana doon. Maapil ko sa disiplina sa Ginoo. Kamo nang binuhat, nagbuhat ang Ginoo, kamo ang muantos dili ko. Pero ako siguro doon, nga wa kong nilapas
Uwa ba na ako hinundi, hinay o gigamay ang disiplina na angay sa kanya. Kay kung mo hinay mo, makuhaan o akong punan, again, manubag ko. Kaya nga naman, bisag ako ang otoridad, dunay mas labaw pa na ko. Sumaoni silid kansar. Nanglapas man siya. Tapos sa tanan niya, gina pasimbaho na niya mga katawhan niya. Remember the Daniel? Kasi pila ka, Diyos ko taas kayo, ang gayo kay kakapita, diba sa iyang istatwa? Na matagdunay, mga tingog sa mga instrumento, pila musimba, si Daniel, di musimba, mato sa iyang balay, mato dito musimba sa Diyos, namuhi ng mga siya sa langit. Pagkaon na siya sa liyon, pero wala siya makaon sa liyon. So these are things na rin sa inyo. So, fact number 2, rebellion, ang kanang musupak ka, misupak sa Diyos. Kung misupak ka sa mga namunuan, misupak ka sa Diyos. Kung kita na anong isunan, bisan sa church, taghan na jud ang mga tao na mag-doyaw. Sa ko, makikita naman pumasay ang leadership, sayop sila silang desisyon ng yatika. Manamurag, dili mao, please, listen to this. Lagi ko kumanan. Listen to this. Ngayon lang dito si Ginoo, Lord, sa tanaw na ko nasayop sila, ako sila pataas nila. Maunta, makabantay sila, nasayop sila. Kaya masayop kita nga naman, kanilig akong heart, kaya mas doon yung kauhana, mag-try ka o ganun, hindi ka muta, mo refuse kita kagtanaw silang sayop, no? Kasi bata ganyan, hindi ko na kamana. So anyway, next question, na ang mama, dili mo bunan, no? Dili mo, nakita ang bata na sa'yo, pero dili mo mubalda, dili mo pakgang, marag, nakibasa sa'yo, marag, okay lang, dili siya, ay mag-judge, ay bata tuhana, nanglabay ka, ay bata tuhana, nanghapa ka, ay bata hana, na sa dinamira ka, dili mo yun, these are things, kailangan din na ang buhat na nato. So, again, sa mga leaders, even in churches, hindi ko ganahan na kahit mag-grumble ko, appeal ko. Okay? Isa pa para na ko sa studio ko na may Ginoo mabaw nila. Na may mo disiplina nila ang Diyos. Isa sa kinsa na itong leaders nga, di ka makig-fight. Kaya if you fight against them, ikaw ang luwid. O ano may power makay akong ang Ginoo may butang nila. So, ang Ginoo ay bahala. Nila. Ang ato din, muhangog ng tao, mudangog ka sa ginuminong tanga, Lord, tabangin din na ang sitwasyon. Sila mananalin ha. Ginupig man ni Lord, ito na na'y bahala din. Tabangin ni, nasakto ang among attitude towards them. Kaya mga naiyon sa Roma 3, ang rebelde sa pamnuan, rebelde sa Diyos. Ang Israelites, usani, sa example na makita natin sa Numbers chapter 13, tagan po tayo nilili. Ako nagbasahin nilang ninyo, but makita nato din na ang 12 ka spies, namalik sila, ang 10, nagsige na sulti o sila o mga ilang susunod, di na ito makuha ang yutan isaad sa Ginoo. Flowing with left and hand. Sila mismo kakita, sila ang brave, sila nakadagpo okay, marang botong. Okay? Bisog sa pamasanin dyan, yun kayo ang yuta. Kung kakita sila, perti magdagpua sa mga tao na buhay umad ko. Tag-as mga higante man, plus ka ng mga sundaog yun kayo ba? Pag-ilapad yung wall, kanay mga sauna, ang wall yung silang city, taas kayo, parang na, isod kayo sila. Kaya sa mga ilang training, naglakaw naman sila sa diserto ilang training. Maulit po na biya sila, di ba sila warrior? So, nibagsak ang ilang pagtuo sa Diyos, yan saan na kanangita ang mauna. Okay? Kaya pagtanong nila, doon, naman ang problema, etc. So, may tabuong sa man. Ilang i-stir up ang mga katawhan, ang 10 spies, except ni Joshua, Mikalim, Maninong, ito'y ato ning makaya, kanino na Ginoo nga ato ni. Kini problema nga dali na ni. Sa kanan sa Diyos, kumahawa na sila. etc. Isa may lang girumbo. Si Moses. Tama may video. Rumbo sa segis, nagreklamo, segis, nagreklamo, o ang Ginoo, actually, naglagot. Tanaw ka din sa Numbers 14, 1-19. Manahan kong tanaw ka basa ka nila. Nada sa English, Numbers 14.
Ug nato ug ang tibuok katiningban na ninggit ug nato gabion na naghilag sila sa goal. Ug ang tanang katawan sa Israel nagmulo bato kang Moises ug kang Aaron. Sila mingon, maayo pa kung nangamatay kami sa Ehipto. Kung nangamatay binon kami nini kami ngawan. Anong dadpon man kita sa Ginoo ni anang yutaa? Aron ba lamang mga matay sa espada? Ang among mga asawa ug among mga anak mahimong bihagon. Dili ba mas maayo pa nga mamalik na lang kita sa Ehipto? Kung nagingnan sila, magpili kita pangulo o mamalik kita sa Ehipto. In short, meron bilbig sila ni Moises. Wani ayo si Moises, napagigsuunan. This guy, klaro kaayo nga propeta nga gikan sa Dios. Kaya daghan kay mga milagro gibuhat ang Ginoo niya ug labaw sa talangod, gibuhat bisag gamay nga bakak o sayop, o nangawat ba o nangayo ba o nituis ba si Moises. Matanaw ang mga tao, naminaw sa mga chismis, naminaw sa mga white klaro. Mao ni usa ka butang mingon ko, please. Especially kung may mga buhi ng mga butang ipanglabay sa mga tao, na mga ng maglabay kain na sa isa ka tao. Tanawa sa kinsay nagsulti, o ikumparar nagsulti sa kanayang gilabayan, asay mas Diyos no nila, asa mas nindot o mas limpyo nila kinabuhi. Asa ang tao na mas makaingon ka, dito na siya mapukat o nanay. Kami siya siya, bakakon, hindi siya ba nagsuklan sa mga utang, nakuha ng gani na siya na ba, mga anak, gani siya, kaning tao, nga gilabayan, o gikuisan, o gibunuangan, nga may nagagita, atin na siya, buwanong papuaon, maunti si Moises. Straight nga tao, matarong nga tao, pero nito, ang kadaghanan, imagine na mo mga 1 million dito sa kapon, nito ang kadaghanan, sa mga tagaw-taw, sa napo, nga walay pagtuo sa Diyos. Muna may nga ko, look at the person nga gi-atake. Naa ba siya Diyos? Na ba siya kahadlok? Nagbuhat ba siya kung batarong? Siya ang labanin. Ayaw ang nagsigig tagaw-taw, nagbuhat ng dautan, niya mo makibato patas na nagbuhat ng mga hiyok. Pero makita nyo na kamagsunan, daghan dyan ang walay pagtuo. Kung masunod lagi sa panon, kung dunay maayo, kung daghan na ganyan nga, ay, hindi maayo, may gana, masunod na sa panon, yatakimong dahil na ito ang nagtabang. Wabay na sila yun, wabay na mamubo si Moses, kakuyog mo na po, sila biya ni biya, kay tungod kayo ni Ampos, kasi Ginoo, kapoy na kami Lord, 400 years na nagidamdaw kayo mga Ehipto, Ginoo. Natiguan na kayo, maraming nagpalit, din lapatamuon gihapon nila, tiguhon pa dyan niya. They were the ones who cried. But when God gave them freedom, yan ay kamay kalisdanan, yaw-yaw, batok sa Diyos. Kung di man takay dahil, biditsog arang Ginoo, mga rin kita sa tao, magamit sa Ginoo, manhatak ang tanato, umitabang nato sa ato, kasintang. That's the sad story, even inside the church. Na nagbuhat ang matanong, maoy, labayan, umapay na bilisan. Pero makita nato din na si Diyos ang Ginoo nagingan. Unya, si Moises si Aaron ng hapa tubangan sa timong katilimban sa Israel. At si Josue, ang anak ni Nun, si Caleb, ang anak ni Jephone, ang mga tao na mikuyog sa pagsusi sa yuta. Migisi sa ilang mga bisti tungod sa kagool. Umingon sila sa timong katilimban sa Israel. Ang yuta ang among gisusi, maayo ka ayong hayuta. Kung nahimuot ka na ito ang Ginoo, dadon kita niya ni adtong yuta nga tabunot kaayo ug itugyan niya kini kanato. Ayaw lamang kamo pagsupol sa Ginoo ug ayaw kahadlok sa katawhan nga maong yuta kay sayon na nato silang buntugon mahanaw kanila ang ilang panalipod. Kay uban man kita sa Ginoo, busa dili kita angay nga mahadlok kanila. Apan buot sa katawhan nga batuon sila. Unya ang himaya sa Ginoo nipakita sa tanang katawhan sa Israel dito sa tulda nga tagbuanan. Kung ang Ginoo mayon ka Moises, kanos aba kining mga tawhana muhunong sa pagdumili sa pagtuo kanako? Dili ba kayo sila mutuo kanako bisan pa sa tanang milagro nga akong gihimo sa ilang wala? Ipahamtang ko kanila ang kamatay ug puuhon ko sila apan himuon ko ikaw nga usa ka nasod na mas dako ug mas gamhanan pa kay kanila. Insaan ni Moses ang Ginoo ni Moses.
Kini si Moses, dili man power hunger nga tao, di man siya ka nang, dito na nga di halong. Kita lang, sige, pamatsa na sa tanong, di tapoy sa kanila nila. No? Sige man, huwag na si Moses. Tanawang sa gibuhat ni Moses. Diyos, at tao din siya na madlukong sa Diyos, di sa tao. O, na ang iyang pamuna na premise, unsa kay ikasulti sa mga tao, Lord, kung tinawano lang niya ba, kung imo puuon ni mga tauhan na, sa isulti sa itong kaaway, Lord, sa isulti sa Egypto, ginawa na akong makita, hindi. Amen? So, si Moses ngayon, apan si Moses ngayon sa Ginoo, unsa may kasulti sa Egyptohanon, kung makabalita sila nini, gikuha mo man, sila gikan silang kailuwala. Unsa may kabukod, sugina nila ang mga mulupyo nini kita. Nakabalita sila nga ikaw, Ginoo, anaman sa taliwala sa imong katawhan, nga ikaw, Ginoo, makita mo man gayon nila. Ang imong pangano bupundo sa ibabaw nila o magnakap kanila pinagi sa pangano panahon sa adlaw ug sa kalayo panahon sa kagabion. Kung doon mo karon pamatay kining katawhan, ang kanasura na kabalita sa imong kabantong ngayon ay tungod man jud kay ang Ginoo nila wala makahimo pagdala nila sa katawhan sa yuta ngayon isaad ngayon yata mo ila na lang ipatay ito sa kamingawan. Ug karon nag-ampo ako kanimo nga ipakita mo ang imong dakong mo ginusama sa imong isaad etc. In short, ni intercede si Moises ang bakas 20. Unya Ginoo mingon gipasaylo ko sila sumala sa imong gihangyo. So okay, so na usa sa mga butang ni Ginoo, di ka makasubmit sa Ginoo o sa tanang otoridad, bisan pagbati sa ng otoridad. Kaya maayong otoridad, hindi pa kay mga tao, kung dili ka maalampuon, kung wakay pagturo sa Ginoo, kaya kung nakay pagturo sa Ginoo, sikat ampo. Labi na yung pagalingon ng barba ka, ito nung marmag, barba ka, nagdaghan na kayo mo, binabira mo nga, ito nung barba, tuon sa kas bakak ba nga, ito nung barba, sakto, hindi ba yung sakto, medyo na yung ibuhat, so ka nagdaglakaw sa Ginoo, yung bilawan sa ka, sa may buhato ni mo, Lord, kagait ko Ginoo, saktong pangunaw na pagtimbang-timbang, kisay sakto, kisay sayo. Pero kaniyang kinabuhi, puray ba naman, ang kinabuhi sa tao is always a proof. Kinsa siya? In short, kung sa iyang tao, igit o tumbol, makibawang ka. Nakalibang siya, kaigit man. Tumbol o nga, kasi tao biyabas. Yes, tamang sunan, ang atong pagkinabuhi, ang imong gipamuhat, ang imong gipanulti, bisa mo susi kas makatawhan, makita ni mga subayon ni mo kaning dapita, may magsusi, kaning kankaman, musubay sa kung dapita, lain magyuli na nasulti, yung timbang-timbang ka ulabaw sa tanang-tanawa, yun ang tao sumala sa tulong sa Diyos. Naba siya Diyos, maglukon na siya sa Ginoo. Sumuon niya, hindi mo sa Ginoo. Pasaylo ko sila, sumala sa imong gihangyo apan sa pagkatinod tungod kay buhi ako kung ang tibuok kalibutan na puno man sa akong himaya walay mahabiling buhi nini mga tawhana o makasulod ni atong yutaa. Nakakita sila sa akong himaya o sa mga milagro nga akong gihimol didto sa Ehipto o sa kamingawan apan gisulayan gihapon nila ako sa ikanapulo 10 times. Grabe ang Ginoo. 1 kita 1 to 3 ra gano. Ano mo, 10. So, tayo 10. 1 anim, napuro na yun ang Ginoo. So, ang question sa Ginoo, na ay limitasyon. Do not test the Lord. Mga na, do not test the Lord. So, ikanapulang kay gayon, wala sila mamati sa akong kimog. Wala sa kanila nga makakita sa yuta nga gisaad ko nga ihatag sa ilang katigulangan. Wala gayon kanila nga nakasalikway ka na po ang makasulod niini. Apan, ang akong alagad na si Caleb, dadon ko sa yuta nga iyang giadtuan o makapanag-iyan ini ang iyang mga kaliwat tungod kay nagbaton man siya lahi nga espiritu o gisunod kanako sa hingpit tungod kay ang mga Amalikanhon o ang mga Kanaanhon na naman magpuyo sa mga walog balik kamo umangatos sa kaminawan kaymon sa dagat sa Akaba. Ang Ginoo nga kang Moises ug kang Aaron, kanos aba mahunong pagbubal-bul batok kanako kining daotan nga katawhan. Nabati ko ang mga mulo sa mga Israelita batok kanako. Sulti sila naingon sa Yahweh. Ingon nga ako buhi, ipanumpa ko nga buhaton mo kaninyo ang inyong ipangayo. Ang inyong patay lawas mabilin dinhi sa kamingawan. Ang matagusa kaninyo nga nagpaligon og 20 ka tuig pataas nga nabagulbol batok kanako dili makasulod ni atong yuta.
Walay usa kanila nga makadto sa yuta nga gisaad ko nga papuy-an ko sang kalig nga anak ni Diconi o kang Josue nga anak ni Nun. Apan maoy padtuon ko ang inyong gagmayng mga anak nga gingon ninyo nga mahimong bihagon o sila makakahimlo sa yuta nga inyong gikamay. Apan kamo ang inyong patay lawas mabiling sa kamingawan ug ang inyong mga anak mahimong magbalantay sa kanilo dinhi sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig nga mag-antos sila tungod sa inyong pagkawalay pagtuo hangtod nga ang katapusan kaninyo mamatay dinhi sa kamingawan. In short, nagsunan ang ilang disobedience 40 days ra unta sila makasunod nga sa promised land mahimong 40 years. So ani unsa na itong butang makita ninyo? Ang resulta sinigpe. Fact number 10 at fact number 2. Ang rebellion muhatag jud og paghukom ang rebellion. Mo rebelde ganita ang espada o ang pao magsunod din sa mga lubot. Okay? Nagpasaylo ang Ginoo sa mga tawhan pero kay God of love man siya. Yung ganahan dito mo kay God of love, mapadayon dito ko buhat sa lakay. Kasi kung man ang Ginoo ba God of love na siya? No, God is God of justice. Just siya, matarong siya. So, muna ako example. Ano sa manin? Humog no? Di ba kamay ka butaw ka ni kagahi man, ibagul man ni. Di ka sa tao na binang mata ka sure sana, di ba? Kani, humog man ni. Pero sa diya, masukog ka sa nang gamitan. Pitik ni, tamparos na ni. Kung napitikan ka ni, humog pa ni, taparos na pinabali, sakit na kayo na. Okay? So, God is a God of love and a God of justice. Asa makahumog ka bumwa sa Diyos? Ugahi na bumwa sa Diyos. Humog. So, ang bumwa sa Diyos kusay, dahi o humog. Dahi, kung magpagay-dahi ka, kung watay pagtuo. Kung ganahan ka nga, ang ginuhumok ni mo, maayo radyo na mabot ni mo, sunod lang dito sa Ginoo. Ano naman na? Ginuna kaya no? Amen? Yan mo kayo. Kibaw kayo tag mga math, square, bual, etc. Saya, kung simple kaayo nga pamaagi. Kung sa magita, mga tao nila sungayan. Napagigyan lang, maikog sa tao, kundi maikog sa Ginoo. Okay? So, that's the irony of our being human. So, may punch na. Ang mga leaders, mo din mo punish. Mo ng mga ginikanan, kung inyong mga anak, ang kabunan ni mo, mubuna sa kakabalik ni mo, pasabta sa hindi na pwede. Musamot kang bunan ako, mas muda ko ako bunan, basta ko kaya ko. Okay? Let them know. Hindi ka makasabot sila kay bunalan ni mo yan, mubuna sa pak. Buwa ka ni bataw eh. Muna sa nako. Tagana ni mo siyang power. Kanto nili kadako niya, yaikit kita naman, ganang mo ka-ot-ot. Siya na ang damhanan. Hilak-hilakan na yung kanan na siya kahum. Okay? So, punishment, malingan, spare the rod, spare the child. So, di kinala ng bata. Kinala imo mismong panimalay. Kung dunay mo supa, kung dunay dili mo takot, kung dunay dili mo pailalom sa imong pamaagi, ina siya. Ato kas gawas, puntahan ito kas gawas, ay sulit. Ay nagpaapila sa tanang mga benepisyo nga nani mo. Ang Ginoo ni punish magay nga iyang giluwas na yung 1 million kapin nga makatauhan. Nangamatay ilang mga lawas sa disyerto. Di ba sa ilong niya? Pero wala ginis na patay. Ipalakaw pa niya. Pero iyan nagkasat-kasat, pak, yan ang kinabuhi, pak, kinabuhi, pak. Kalitan mga laran sa daan, na naglakaw sila. That's God. Mano kita mahadlok ka sa Ginoo more than anyone in this life. Ug labo sa tanan, mahadlok ka sa mga otoridad tingano man. Kay kani otoridad, dili ni sila terror kung di lang sa kamumuhat o gilad. Amen? Kung buhat lang ka gilad, mabuhat ka nila, dapat kuyawan ka. Kay sila man ang muhatag sa bunal.